gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. So, ang atong magwawali karon mga igsoon, inyo na ba gipigpig inyong tapad? Klaro na gyud kaayo ni kay kusog na gyud, gipigpig na ba ninyo? Ina nga di sa tamagtabi, maminaw sa tagpulong sa Ginoo. Amen. So, ang magdala sa pulong sa Ginoo wala lain gyud nga gwapo nga host pastor sa ina Yawan Church. Unya ubanan po sa iyang gwapa nga asawa. Unya nanay sila mga anak. Wa ba ko na sa iyong unong ba ni nga mga gwapa pulog mga gwapo. Unya mga kapigas sa kinabuhi ug mga apo nga mga maaniyag yun. Imutang tag, gipanalanginan yun sila sa Ginoo. Amen. Kung tanawan po nato sa hitsura, panlawas, panalangin, gipanalanginan Diyos Ginoo. Amen ba? So di nato dugayon mga iksun na itong gwapo nga pastor. Dili ni bugal-bugal kay mga anak sa Ginoo. Di man na magbugal-bugal. Tinuod yun ni. Lisod po kong gwapa si pastor. Gwapo yun si pastor. Amen. So ato'y hatag pagpakan itong buhay nga Diyos. At ang ngayon, God bless Pastor Julius Bandico. Sobra-sobra ang pag-build up sa ito ang igsoon, Pastora Marisa. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Everybody sing amen. Amen. Alang sa mga gwapo gwapa ang mga anak sa Dios. Dili kaya ko ra gideklara nga gwapo. Kundi ang tanan ng mga anak sa Dios, gwapo gwapa. Ngano man? Nga gwapo gwapa, mao gud ay gipili sa Ginoo. Sa million-million nga katawhan sa kalibutan, gipili ka sa Dios. Ikaw ang pinakagwapo o pinakagwapa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Ang declaration nga atong gisawaan nini nga kautuhon na kadi na magigbuntag. Declaring God's glory and majesty. Sa libro sa usa ka salmista nga si David, yang gideklara ang dagkong mga butang na nagakaitabo sa iyang kinabuhi o kinaisip ng mga panalangin. Siya lamang ang tao sa Dios nga nagdeklara nga matod pa niya mga pukan ang linibo sa iyang walaw sa tuo apan kaniya dili makaabot. Kini ang declaration sa usa ka salmista, si David. Siya lamang ang nakahimo pagpakikasdang sa usa ka giant nga kaaway nga gikahadlukan sa tibuok katilingban sa Israel. O kana nasayran yun natong tanan nga mga magbabasa sa Biblia. Amen ba? Everybody say amen. Hallelujah. Na ang iyang deklarasyon sa usa ka salmista, abi nimo mga igsoon, ang uban nga mga magbabasa o mga magtutuo, ang uban kanila nga may mga gitawag nato nga mga anting-anting, ila pang gihimo nga pag-ampo ang declaration ni Haring David. Usa na ni ana ang Salmo 23, gihimo nang gisulod na o gikwintas apil sa tetragrammaton diha sa mga kaigsuonan mga magtutuo. Dunay mga magtutuo kay di ra kitay magtutuo lahi lang practices. Mao nga si Haring David sa giingon ko siya lang ang nagdeklara o ang iyang deklarasyon sa libro sa Salmo sa mga panghitabo nga ng labay. Apat kang David na sa ato, ang tibuok na kalibutan na tayo sa pandemya. Na ingon din niya sa ato ang mabasa, mabasa ko sa ato yung kaugalingong lingwahe, sa 145:4,
ngadto sa 5. Ang imong mga buhat igasugin nga may pagday sa mga kaliwatan ngadto sa kaliwatan o magamantala sa imong mga gamhanang buhat. May tungod sa katahom sa himaya sa imong pagkahalandon o ikapahayag ko ang imong pagkagamhanan. Na ang tao sa Diyos magapahayag sa pagkagamhanan sa Diyos. Niabot man ang pandemic nga nitayog sa tibuok nga kalibutan, ang uban nagpanik. Muadto ta grocery, tan-aw nato kamay na lang ang kuan kay nagpanik. Sama sa panahon sa katawhan sa Diyos sa Israel nga ang Diyos may saad nga ibuo ang mana, ilang nagpanik sila, hinungdan nga puno nilang ilang mga bakat ug ang nahitabo gipang ulot kay nagpanik sila. Nganong nagpanik, nakulangan sila sa pagsalig. Sa atong panahon, sa giingon ko na nitayog ang pandemya sa tibuok ng kalibutan, pero kita nagpadayon sa ato ang pagpamuhat tungod kay ang Diyos wala maghunong. Nagapadayon sa pagpamuhat. Ngani sa kalangitnaan sa pandemya, naghimo patag pagpamautismo. Kauban nga tong iksoong magbubuhat Pastor Rodil Trunoy ba? Kalagitnaan sa pandemya, nagpautismo ta dito sa Talisay. Unya padayong ta nga nagapamuhat sa ato ang online nga Bible study. Bisan ang inyong iksoong ubos ra o kahibalo pero nag Bible study ta sa Europe, sa Australia, sa Singapore. Niyatong mga gikan sa Talisay nga nanarbaho dito, manangitag pastor nga makaminsahe sa ilang departamento. Ugtuod man nagpadayon ta sa buluhaton. Tungod kay ang Diyos nga atong gialagad, siya'y usa ka Diyos nga labing gamhanan. Diyos nga nagtuman sa iyang mga saad. Siya ang Diyos nga labing dako. Ang katawhan sa Israel na hadlok kagulayan. Ang katawhan sa tibuok nga kalibutan sa panahon ni David ang Israel ra. Karon sa atong panahon, tibuok nga kalibutan gitayog sa pandemya. Apan kita nagpadayon. Salamat sa Dios nga naa ka igsoon. Wala ta magbiyahe inyo kung giampo o nagampo ko alang kaninyo. Naghiusa ta padayon sa buluhaton bisan taliwala sa magubot o masalimuot na kahimtang sa panahon sa pandemya. Nihangyo ko ni Mayor Labilia, ingon siya, Pastor, dakop gyud ka kung maghimo mo pagsimba. So naghimo ta online na lang. Matag pamilya, naghimo ta sa atong panimalay. Mao nga nahitabo na atay panagkatigom dito sa TISA. Sa ila Pastor Rabi, Aristio Rabi. O nagpadayon ang buluhaton, naa na po'y katawhan dito. Siguro katuyuan nga mag-uswag na mag-uswag ta. Diha sa maong buluhaton. Unya, sa ilahang Pastor Elias, diri sa Sityo Malipayon, bulahan yung kaayo ka na nga dapit. Kay walay makapuyo dihang magulanon. Ang nagpuyo diha puros Malipayon nga naman na diha panalangin sa Dios. Amen. Mao nga sila kanunay Malipayon. Praise the Lord.
Hallelujah. Muna ingan lang malipayon. Malipayon ginang naanya. Apat kumusta ikaw igsuon? Wala ka dito sa malipayon nga dapit. Malipayon ta kay naas Ginoo. Kaya kanang pangalan nga malipayon, naa sila si pastor dito. Pero ang uban dili malipayon. Ngano man, wala man sa Ginoo. Wala sila sa Ginoo. Mao nga ang malipayon dito. Ang mga kaigsuonan dito, kauban ni Pastora Marisa, Pastor Elias. Niini nga atong panaghiyaw sa karon. Atong gipakita sa tema, Declaring God's Glory and Mighty. Atong gideklara ang kahimayaan sa Dios ug ang iyang pagkahalangdon. Kita ang katawhan nga wala biyae sa Dios. Amen. Everybody say amen. Amen. Ingna ang imong katuban. Wala kita biyae sa Dios. Ni ata nakaabot ta ining mao nga dapit. Oh, naghiusa ta dili ni sulagma tungod kay katauhan ta sa Dios. Hallelujah. Wa gani kaabot. Wala kaabot dinhi ang uban pa natong mga kailang nga mga pastor. Natay mga kailang pastor sa IT, IT Park. Nag-istorya mi pero wala sila makaabot. Natay kaila dito sa Guba, sa Adlaong, sa Sudlong, o sa Toledo, nakaabot gid diri niya si Pastor Paran, si Pastor Trunoy ba? Hallelujah. Dalay gud ang Dios. Niining mo nga tima, naghiusa ta sa kiingon ko na, kadili itaas ang akong isulti para mabalansi, kadili mutuwad kay mulintuang busog ta sa espiritual o niya sa material, gutom ta. Ngani, nakaingon ko nga, murag maayo rapod nga, wala ko makakuyog kay gibalibaran ako ganiha, usa sa balikbayan katong duha, ganiha nga nagkuha ni Evangelist Rama. Usa ko sa principal sponsor sa upat ka kaslunon dito sa Alejandra. Unya matod pa ni Bishop, ikaw ang magwali kay ako sa papilis. Unya karon ang nahitabo kang Evangelist Rama yung buluhaton karon dito tanan. Kay wala man ko dito o kinsay kauban niya upato kaparisan. Kay nibalibad ko kay nako wala pa man mahuman akong gihangyo nga after lunch na lang unta manggikan. Pero dili naman po ito tungod kay nausab lagi ang ilang nga programa nga kahapon unta to Sabado. Pero tungod sa mga maestra maning gikasal, mga pag-umangkon atong si Mierna sangay ni sa atong kapika sa atong bisyam, Sister Mierna. Moto ang balikbayan o katong ihang kauban, moto ang usa sa atong nagdawat sa Bible study sa Singapore nga ang atong ang dila sa inyong igsuong bisan magkasapit-sapit tungod kay kanang mga Singaporean dito na apod in town sila nga mo translate. Unya nagpadayon do na natay mga kaigsuonan nga mingtuo sa Dios sa lain nga dapit bisan taliwala sa pandemic. Salamat sa Dios og niini nga mga orasa sa atong paghiusa siguro. Sa giingon ko na ang chair na mo na nga ang Dios magapanalangin sa atong gihusaan sa tinaw o klaro sa yano nga pagdeklara sama sa atong pagtuo nga nagapadayon ta hangtod niining mga orasa. Nga atong gideklara ang kaayo sa Dios, ang pagagamhanan sa Dios. Naghiusa ta o padayong tang magkuyog diha sa katuyuan, sa kabubuton sa Dios. Kaya ang dapit nga giandam niya dito sa hangin, siguro para ragin na to.
kung ang kaluwasan idya-idya pa, siguro moingon ko nga, bahala mo akong pamilya, akong siguro mo, pero kung dili man akong pamilya, ako. Pero kay di man idya-idya ang katuyuan sa Dios para man sa tanan. So giingon ko, gumon tanang division nga nagbabag sa atong pagkamanagsuon diha sa Ginoo. Atong gumon ang division aron makita ko ninyo ug makit-an kasab kamo. Ug sa katuyuan magkuyog tanan ang atong pagtuo nga ang saan langit. Nga wa nay kasakit, wala nay kasubanan, wala nay balatian, wa nay pandemya dito. Amen. Everybody say amen. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong. Nini nga kautuhon. Ako ibalik. Ang duman gyud kanunay nga ang pulong sa Ginoo nagingon dire declaring God's glory and majesty. So kanunay gyud nato ibutang sa kasing-kasing parang duman nga ang ngayon ragyod nato ang tagaan sa atong mga pagdai kundi si Kristo Jesus lamang yun. Amen. Siguruhon yun nato nga sa itong pagpangalaga des Ginoo, ni sentro yun sa Ginoo ang atong pagdai may so dili sa lain kundi sa Ginoo. Amen. So gihayon ako ang tanan sa pagpamarug alang sa pagtapos. Hallelujah. Atong awito ng alang sa pagtapos may soon kanimo lang. Dili ko mabuhi inoon.
iya ni mo Dios ang among kinabuhi, Ginoo. Ikaw ang Dios kanunay naa kanamo. Salamat Lord sa pagkamaayo kanunay, Lord God. Hallelujah. May I ask Pastor Elias alam sa pagkapo sa pagtapos. Praise the Lord. Dalay ko ni kao Dios, hallelujah, Dios nga gamhanan. Salamat o Dios sa imong kaayo, among gideklara kanunay. Nga tanan nga ani-ani ning takna o Dios, representante sa pagsatagsat ka mga buluhaton, mga kapasturan Ginoo. Lord, nagdeklara ko nga ikaw o Dios mag-anoint sa tanang mga kapasturan. Tanan nga mga churches Ginoo sa The Church of Jesus Christ o God. Ikaw Ginoo magapanalangin. Nasayod kami nga kini nga adlaw, pinasahi kini nga adlaw, Dios. Kay kini man ang timaan adlaw, na ikaw ang Dios nagasugod, ikaw ang Dios nga nagatawag sa imong mga kanakan, mga magbubuhat amahan, ug niini nga takna nagasilibrar kami o Dios sa imong kaayo, nagasilibrar kami o Dios sa imong pagkamatinud-anon, ug among gisangyaw o Ginoo ang imong pagkamilagroso, ang imong pagkaanaa kanunay amahan. Busa o Dios kami nagapasidungog Ginoo nga bisan pa ni mga takna uban sa pagdumala sa Pastor Ginoo dinhi sa Cebu, Pastor Julius Ginoo kauban sa tibuok niyang panimalay among gidinigar kanimo Ginoo magaanwent ikaw magapanalangin sa tanang espiritu siyang kinabuhi sulod gawas siya siyang panimalay ana ang imong mga panalangin amahan kauban sa tanang kaigsuonan ni mga iglesia. O di lamang ninimaw nga iglesia o Dios, bisan pa sa tanan nga ni akaron o God, hallelujah, ang imong panalangin mag-aabot sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Tungod kay nasayod kami Ginoo sa imong pangalan, adunay gahum, adunay kinabuhi, adunay milagro, adunay kaayuhan na mao sa tanan o Dios, hallelujah. Father God, ikaw o Dios magapanalangin. Salamat nining kay gayunan o God nga amo nabati ang imong presensya. Yes, padayon ikaw Ginoo magapamuhat magapanalangin nga bisan pa nining among panagtapos sa bulato nining dapita amahan, padayon ikaw magaampli, padayon ikaw magadagkong mga buluhaton Ginoo. Salamat o Dios nga makabarug mi, makapadayon mi ang among pagtuo na alamang kanimo tungod kay buhi ka Hesus, haleluya, gamhanan ka Hesus, haleluya. Among kinigidinigar kanimo Ginoo gikan sa gagmay kabataan, nadto o Dios sa pinakahamtong magapanalangin ikaw diha sa imong gamhanan nga pangalan, ang imong gugma o Dios, ang imong grasya o ang imong pakiguban sa tibuok katawhan sa Dios, among mabati karon ug kunya sa walay katapusan kanimo ang tanang kadungganan sa gahum sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. So, natapos ang atong panimbahon. Alam sa paglamanuhay atong awiton, pag-o, kumusta, pag-aksa. O niya, kumustahan niya, kag-aksa, pwede na marumagin lang sanay. Pero, basta, ginagsan. Laman ito, kumusta, pag-aksa. Matalina.